Ako sa'y dangakan, diya kita mong galing magulan. Wala'y makamukong muda'y kalimot, kahit ikaw man ang manluluwas ko. Ito niya sa langit, kalipay ang maamit, tungkol sa himayang magpagluman. 95.3 FM. Bisang kung sa'y dangakan, diya kita mudagan, si Kristo ang daling madulan. Sa FM, adunay ka na ulan. Kahit ikaw man ang manluluwas ko, dito niya sa langit, kalipay ang Sa FM, adunay ka na ulan. Sa Shine FM, adunay kadaugan. Wala'y makamukong muda'y kalimot, kahit ikaw man ang manluluwas ko, dito niya sa langit, kalipay ang mamit, tungkol sa himayang may pagluman. Wala'y makamukong muda'y kalimot, kahit ikaw man ang manluluwas ko, dito niya sa langit, kalipay ang mamit, tungkol sa himayang may pagluman. Sa himayang may palupad, tungkol sa himayang may palupad, tungkol sa himayang may palupad. Pagkanindot palang dungon, Kristuhanong malasigon, sa pag-alagad nagapadayon, tungod kay nasayot kitang tanan, may kinabuhing walay katapusan. Pagkanindot suntungon, sa gumbang mo Kristo, ganakong nagbago, wala na lang bababad sa pag-alagad sa gumbang mo. Na wala'y pagkausan. Sige, isayaw-sayaw, mga kamot, ibayaw-bayaw, mga hawak, ikiay-kiay, huwag tangan na ang mga pamahay. Sige, ilukso-lukso, dito sa langit pasulong mo, mga pagkain kaniya, dito maglinis sa kita. Sa imong pagkatao, adunay maayo lalo ang Ginoo. Sa imong kinabuhi, si Jesus lamang ang huktong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon, kay ang pagsulay ikaw gustong pukana. Apan ay ang kabalaka, ang pulong sa Dios Ginoon ang una. Himuha siyang bahandi, kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan ng Ginoon, ang tao mabuhi dili sa panlamang, kung dili sa matagpulong sa nga isulti sa Dios. Nahimugsot kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko, maghatod nganha kaninyo mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, nga itutlo sa balaan kasulatan. Butang may katapusan, Sa ngalan sa labing mahal ng Diyos, o sa ipogwersa sa kalamitan, sa ngalan mo sabi sa ito, Resolution, Manilya, Reverend, Kanlaryo, sa ngalan mo sabi sa ito,
General Station Manager ni Ryan Makasaol. Ayan sa mga mga higala, inyong amigo din sa FM Radio sa 95.3 sa dayang sa inyong mga radio din sa Pagkakura sa Tanay City, Negros, inyong mga amigo, inyong higala sa FM Radio, sa social media, sa Facebook Live, sa Visayas at Mindanao o sa tinitibukan sa kalibutan. Mayong adlaw, mayong kadlaw kanatong tanan ang atong oras alas 5:03 na sa kabuntagon. Ilabi na sa puwet na Dios. Padayon siya nga nagatiman kanato, padayon siya nga nakikuban sa matapusan nato mga kinabuhi. Ilabi na sa atong mga pinalangga, mga viewers sa Facebook Live, sa kinatibukan sa Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao. Ilabi na sa kinabuhi ni Sir Belenario Florentino Ski from Davao City. Mayong buntag sa tanan nga mga Florentino family. Kung ano na sa ibigsahin na layo ng Ginoo, mayong buntag Pastor ang Ginoo magapanalangin sa tanan, Pastor. Salamat sa Ginoo, ilabi na sa itong mga pinalagda ng mga follower o listener sa Shine FM. Ito na sa mga giusapang set-up igsoon tungkol kay dili kayo na itong monitor kung nakilita sa computer o sa laptop igsoon ko na nga ako lang i-change ako nga logo aron ato sa mabutan na sa luyo igsoon. Muna nga itong ipasalamatan na Ginoo sa itong mga pinalangga nga mga listener din sa kabukiran, labi na sa itong mga kawanan nga mga alagad sa Diyos, diha sa kasagakal sa pamilya ni Pastor Arnulfo Villagantol o sa tinubok pamilya sa mga Villagantol family igsoon. Bisan pa man sa mga Arias family, Pastor Nonoy Arias, uban sa iyang pamilya, o ni Pastor Argos Arias to sa Bacog. Muna nga, ano na ito kung nagulat sa insaktong panahon tungkol kay video mag-ipot ko ng atong oras, although bisan wala na tayo obligation sa gitawag o pagtulo iso tungkol kayo na may mga bakante within 2 months, although naka-focus na sa ato mga pastoral karon iso muna nga even ang taga-dipit iso dili na siya basta-basta ma-actionan kung focus ka sa gitawag o thesis writing kay dili ko na siya sa'yo, dili lamang sa pagtuon kundi sa financially, kaya dili ko liho o what ay financial alang sa pagkuman sa ito kilay puro igsoon kaya sasap na sa ito ipanikamutan manipinsahan ang maong kurso nga di na ito ituluan karon tungkol kay wala na nagupit igsoon tungkol sa qualification sa mga pagtutudlo na kami mismo ang mga ipanikamutan o manangtabang sa Diyos nga dili lamang sa ministry ta naghandol, dili lamang sa mga tao dili mismo sa universidad ato sa mga matagan o pagturuan ang ato mga kaestudyantihan igsoon. Kay ikaw o ako ipadala sa kalibutan, dili lamang only sa simbahan kundi ang Diyos nagpadala ni Jesus sa kinatibukan sa kalibutan. Mao nga pasalamatan ang Diyos natapusakan nato nagalain-lain man nga hanay, nagalain-lain man nga ipaangay ang Diyos kanato aron magamit ang hiyas nga gipiyan sa Ginoo kanatong tanan igsoon. Ilabi na sa ato ang station manager kagabi malagon ako na hook up ulo hinay gyud ang wifi connection diri sa bukid abi na makati igsoon. Muna nga nangayo big dispensa sa ato ang mga listener, ilabi na dili kay always nga pagkalain tungkol kay ang akong oras ako lang yun bahin-bahin igsoon. Kaya muna nga
Pasalamatan ang Dios nga sa kanunay siya nga nagatiman ka nato igsoon sa mata ko sa kanato ka mga pamilya. Pag-apo sa ta mga igsoon, labing kamahanan og may kumaon ka nga Dios Amahan. Salamat o Dios sa lain usab na na sa kinabuhi dinhi mga adlaw. Salamat o Dios sa imong pakiguban. Salamat o Dios sa imong pagbantay. Salamat o Dios sa imong pag-atiman. Salamat o Dios sa imong pagkamuma sa katalusan namo ka mga pamilya. Labi na sa tanan namo makaigsoon dinhi mga dapit, sa mga makaigsoon dinhi sa balok, sa mga makaigsoon diya sa Pilipigan nga pinanguluhan ni Pastor Efren nga kapturan. O sa tanang kaigsunan sa dapit sa Nasagang nga pinanguluhan sa ni Pastor Arnolfo Villagantol, Pastor Nono Arias, ug sa tanan nga mga Aguilar family, ug sa tanang katawhan sa mga dapit naman na kanunay nagasunod o naminaw dili mga dapit o Jesus. Salamat o Dios sa pamilya usab sa mga elect family nga naagaw sa gabi ug sa tanan ng mga follower ni Sina sa Shine FM dinhi sa kinatibuk-an sa kabukiran sa Tanay City Negosyo. Tapos sa tanan sa nagwas sa Facebook Live, Luzon, Visayas, at Mindanao, sa paman sa akong asawa karon na nasa Saudi Arabia, na sa ilang pagpahulay ni matang magkakabiyon sa mga dapit, Lord. Ikaw magaproteksyon, magabantay, uban sa iyang kauban, uban sa iyang mga agalon o Diyos, na diindiyahi kanunay ang akong desisyon, mga plano, na mahaong kanunay diha sa iyong mga plano, sa iyong mga balaod ni Diyos. Wala kami arang mahimong sa mong kawalingon. Ay mo kami gunitan, di mo kami giyahan, kadiin kami maglakaw kanunay, ano na yung saktong direction gikan kanimo Amahan. Salamat o Diyos sa tanan karon nga naminaw sa FM radio ni matang nga kamandagon. Ikaw mga bisita sila kasi kung ulit sa lamang kung sa may mga problema, kawalan o man, labaw sa tanan niya, diha sa espirituhanon nga bahin. Kaya kami ano na kalipong kadasigitan kanimo Amahan. Kung himaya, kanaligid kanimo ang tanan, labaw sa tanan sa akong station manager, Pastor Gideon Kanilargo, pa siyang pamilya, pa sa ilahang mga anak Amahan, kung sa tanan ng mga follower o listener sa mga kapatid o Jesus. Sa amo ang General Station Manager, Pastor Kim Raya Pagkasawa, pa siyang pamilya, kung sa tanan o Diyos, na nagasunod din yung mga programa, na i-declare blessings mo tagusan, at nakadaugan kasiguruhan, na nakit kanino Amahan, ang kalapusan o Diyos, na adyod kanino Amahan. Tapos sa pagday paghumaya na nanakanin mo Diyos ang tanan pinag-isalan samahan sa anak sa Diyos o sa Espiritu Santo ang tanan maging Amen o Amen. Sa makausap ang maigsoon, maayong bunta ka na itong tanan, ilabi na adlaw karon nga Huwebes, pizza pizza 3 na sa July, so sa tuig 2025. Muna nga itong pasalamatan ng Ginoo kanunay siya nga nagatiman ka na to, kanunay siya nag-uban ka na to, kanunay siya nagbantay ka na to, kanunay siya nag-provide sa inadaw na to paginhanglan. Tungod kay matakusa ka na to kapamilya igsoon, nagyo tayo nagkalain-laing obligasyon. Musugot tag sa dili igsoon, una na itong obligasyon atong yung pamilya. Mao nga kahapon adlaw igsoon while ko nga naniud ko sa dapit sa Dumanggiti, gikan ko sa main campo sa eskwelahan. Gibati ko kagutom igsoon, o niya ni aksyon ko o mahulay while ko naniud to, akong nakita ako sa kagina nga nakita gyud og si Tinta. O niya ipakaon sa kalanan niya ako to siyang naagian igsoon, naglingkod sa daplin, wala lang ko makaditik dito ko sunahan igsoon na pahaway ni parking dahil naniuto ko. O niya pagkadugay-dugay ikuha sa tag-iya sa karinderya ako sa kagina nga si Tinta na yun ang edad sa kong paglantaw. O niya katapad may mga igsoon, while may katapad ako siyang istoryahan nga unsa man dai imuha nga tuyo diri sa layo gyud mga igsoon na as mga pila ka kilometro, murag ingon ko mga 10 kilometers tingali gikan sa Valencia paingon gyud sa Dumanggiti. Iyang gilakaw igsoon kay nangita sa iyang anak, unya wa gyud kagkiti, wa say pamahaw. Unya akong nakita ang iya nga itsura gyud, gigutom gyud siya kay nagkurog in taon.
nagkaon igsoon. Unang ako sa tingnan nga, hulat lang dire kay mangita og FM radio. O niya, balikat tika dire kung ako na silang ma-istorya ang mga social media or sa mga estasyonan sa Dumaguete aron adto tika ihaton kung unsay ilaha nga reaksyon. Pabalik na ko maigsoon kay wala naman dito. Ingginan man ko niya mga igsoon nga ayaw lang daw kay mulakaw koron. Iko hulat lang dire kay balikan tika dire. Pagbalik na ko maigsoon dito ko sa FM radio kung hinabi ang personel. Iko na ko sa kaginan. Ila kong gi-advisean nga atos barangay hall kay aron maatiman. Pagbalik na ko maigsoon gawa naman dito maigsoon din lakaw na magay adto de kuno sa syudad sa Dumaguete. Wala na lamang ko na ko sunda mga kaigsuran ko. Wala man po ko kahibalo. Asa unya muli ko. May magsunod-sunod ko maayo mga kaigsuran. Una ka, sa itong kinabuhi ba, doon ay mga sitwasyon nga, doon ay may mga tao nga nagkinahanglan o ginanap. Labi na sa ato nga pamilya ba, looy ba kayo kung may dara na tao ni atong mga anak. Kanabitaw nga kulang sa gitawag o communication. Looy kayo mga kaisunan mo na nga sa atong kinabuhi. Isip nga nangalagad sa Ginoo, dapat magpaduol ta kanunay sa Dios kay kung wala tay insakto nga communication sa Dios, kung sao man nato siya pagpasiduro. Kung sa may mga pamaagi aron ta mahidurol nato sa Ginoo. Kanunay ta mo pasalamat, kanunay ta modahi, kanunay ta mo ampo, kanunay natong buhaton nga mahimuot nato ang Ginoo. Dili nato buhaton nga ang tao ray mahimuot nato. Amen ba? Kay sa itong kinabuhi din is kalibutan mikso, lahir ang magyod kung ang tao mo imong hatagan o dako nga importansya o niya ang Dios, wala ni mo hatagi daan o dako pagtagan. Kay siya may tag-iibis mga butang. O manggani maikso nga unahon na ito pagpangita ang gingharian sa Dios o ang pagkamatarong. Kaysa diha nga unahon na ito pagpangita ang gingharian sa Dios o niya sa diha nga nauna na ito ang Dios, mahimo kang matarong, mahimo kong matarong atubangan sa Dios. Ato pang nasabtan ang mensahe sa Ginoo. Sa diha nga nahimo na tang matarong atubangan sa Ginoo, usa pa nimo hatagan og dakong importansya ang imong isikatawo o ang mga butang nga imong gikinahanglan dinhi sa kalibutan. Hello. Mao nga atong mentalidad sa kalibutan, doon naman ko giingon nga aunahon ako ni wartahan kay mubalos man yun eh. Dili biyata nang wartahan mubalos nimo igsuon mas grabe kay anak kahigtin. Hello. Mas grabe pa naka gitawag dili nung tanan. Pero hinumdumi kasagaran kus mga tao nga naas-taas nga kalidad. Dili ka basta-basta na igsuon nga yanuhon lang na nimo. Ngano man. Grabe ka na sila matematikal. Gikwinta ng oras, gikwinta ng adlaw anak. Mao nga sa itong kinabuhi, kung sa may angay na itong unahon, ang Diyos igsoon. Kaya siya mao'y mong pahiluna nimo, siya mo'y mong kaimutang nimo, siya mo'y mong paangay nimo, mangitay sa pamaagi sa mga tao nga magamit sa imuhang para nimo. Amen ba? Dili ta kay mao'y mangursong maayo nga muposidir gyud ta igsoon nga ako na kuni. Inaagis akong abilidad, kaya na ako ning dalon ni mga tawanan. No, never ni mo kayang dalon. Kaya matagusan nato nagkalaing-laing una-una igsoon. Even ang bata, di magaling ni mo kayang dalon ang bata. How much more kung ang tao igsoon ng mga dagong tao na. Unahon na to, paghatag o panahon ang Diyos. Grabe. Unahon na to ang iyang presensya. Unahon na to pagpangita ang pagkamatarong o ang gingharian sa Dios. Dili gingharian sa kalibutan. Meaning to say,
Kung unahon na to ang kingharian sa kalibutan mga butang. Kidili makamahimong harianon o wala kay kaptangan. Wala kay propiedad. Amen ba? Pero kung unahon nimo ang pagkamatarong nga gikan sa Dios, sa to pa kung ang Dios imo unahon kay ang Dios matarong man siya, balaan man siya, wa may laing balaan sa kalibutan, Dios naman yun. Wala lang ay lain nga perfecto sa kalibutan. Dios lang ang perfecto, dili tao. Dili karitula sa simbahan. Walay perfectong simbahan. Walay tao perfecto sa kalibutan. Nahimuot lang ko sa gipasa sa akong amigo nga alagad sa Dios. O niya akong gilantaw ang video. O niya usa ka sugilanon igsuon nga alagad sa Dios. Iya nga giputol ang iyang kaugalingong kinatawo. Muprangka ko kinatawo. Lahi ang kinatawo sa babae, lahi isa pang kinatawo sa lalaki. Matod pa sa usa ka gi-interview sa social media, sir, unsa may imuhang suggestion ani insakto pa ang alagad sa Ginoo nga minguli siya siyang balay kay usa sa iyang membro or kauban sa simbahan nagpasiksi o ya nagpakita daw og kakao. Ato na siya masabtan, that is parabol sa bingay. Siyempre nakasabot na tao, dili man na siya hilas nga paminawon. Aron dili siya makasala, minuli siya sa ilang balay nga gipakita sa ang balay, gamay nga balay, alagad sa Dios, kasagaran man yun ang mga alagad sa Ginoo. Ano bina nakafocus sa atensyon sa pagdala sa simbahan, kasagaran igsuon gagmay lang yung bitaw balay. Pero dili yun insakto ang iyang desisyon kay iya magiputol igsuon. Matod pa sa gi-interview sa sayop sa ang iyang desisyon. Iya tatong gitambagan, sister, dili angay ka nga magsulot og ingon iniana paglikay sa tentasyon. Mao nga ang mga alagad sa Ginoo, paminaw nimong tentasyon, likay. Sibat. Ayaw pa po pa igsuon biisan unsa. Ayaw ina mga kaigsunan nga grasya na nindo. Dili na sa grasya, disgrasya na. Labi ng naanak kay pamilya. Naanak kay bana, naanak kay asawa. Ayaw pang gibog-gibog sa ubang asawa o bana. Although kini ato mata igsuon, mangibugon man, likay lang. Ang importante wala kakabuhat og dautan kay makabuhat kag dautan sama sa atong ginikanan. Nga natintal si iba igsuon niingon siya, kining akong pagkaon ani mahimo gyud kong magialamon nini. Na-focus sa iyang una-una nga human ni atong tanan mahimo bisag sama sa Dios. Ayaw. Patag sa kanato maigsuon, ayaw ka interes sa kasikat sa kalibutan. Ayaw ka interes maigsuon nga human sa imong gibuhat mahimo na kang artista, mahimo na kang aktor, human sa imong mga pag-vlogger igsuon. Muna ka karon grabe na gyud ka ngilngig ang teknolohiya. Babae, asawa pa na mga vlogger na. Mao ang bita maigsoon nagliso nagbayad sa mga vlogger bisan kung saan pa mag-insomnia na sa pagka-vlogger. One time maigsoon intry ko ni anang mga vlog mga kaisunan ko di ko ni maayo. Mao nga maipay imuhang i-vlog ang mensahe sa Dios. Kay maunay maghatod ka nato og kadaugan kanunay. Magtaas man ang atong pangidaron, moabot man sa eksaktong level sa kinabuhi sa atong pangidaron, musugot tag sa dili maguwang magyuta. Di magyud na mahitabo mga igsuon nga magpabilin tang Piolo, Pascual ug unsay atong hitsura. Kadaghang mga gitawag nga mga sikat kani atos batanon pa mga artista, mga aktor karon mga guwang na. Mga laos na mga igsuon. Wala na. Pero ikaw ug ako, kung atong giuna ang Ginoo, digod ka malaos. Ang ato rang
physical maguhang, pero ang atong espirituhanon nga bahin magkahamtong diha sa pagpangalagad sa Ginoo. Mao nga kitang mga hamtong na anas level sa taas-taas nga mga pangidaron ako igsuon within 13 years 13 na lamang katuig moabot na ko sa gitawag og senior citizen. Grabe ka paspas ang oras. Kani adto igsuon sa batanon pag ko makaingon kong wala ko'y kaluyahon. Kanunay kong balon og hangin og oxygen. Daganon ako ng pila ka kilometers. Pero karon igsuon lahi na ang sitaw sa akong kinabuhi. Mas mo paduol pa ta sa presensya sa Dios aron malikay ta sa mga problema. Malikay ta sa gitawag og tentasyon sa kinabuhi. Mga alagad sa Ginoo atong likayan nga maka buhat ang dili maayo atubangan sa Dios. Ang importante paningkamutan nato nga sa diha nga nagkataas ang atong pangidaron makaduol tas Ginoo. Kay wala tay laing ikabilin sa atong mga anak, wala tay laing ikabilin sa ministry nga gipiyal sa Ginoo kanato. Maayong kinabuhi, maayong pagtulunan sa uban. Paningkamutan nato igsuon nga sa gibuhat ni Jesus mintras naa pa sa kalibutan ato nang mabuhat. Atong paningkamutan mga igsuon nga bisan gamay tipik makapaambit ta sa pagkamaayo sa atong Ginoo. Amen ba? Ang ato karon nga topic maigsoon gahom. Unsa man ang gahom? Daghan kayo nangandoy nga mahimong gahom. Mahimong gamhanan, mahimong leader kay aron mahimong gamhanan. Nagtuo ba ta nga mahimo tang leader, mahimo na tang gamhanan? No. Mahimo lamang kang gamhanan kung kauban nimo si Jesus. Dinis kalibutan maigsoon daghan kay mangandoy o posisyon. Daghan kay mangandoy nga mahimo silang presidente. Daghan kay mangandoy nga aduna sila'y gitawag nga kaakuhan kumusta man na obliga ba nato ang atong obligasyon. Mao nga sa atong pagpangalagad sa Ginoo pagkadaghan ang obligasyon nga angay natong pantayan. Ang ato karon nga tema maison aduna kitay gahom o kalig-on kung duna si Jesus atong kinabuhi. Kay kung wala si Jesus atong kinabuhi, wa mo tay mahimo. Niingon si Jesus, ako ang tinuod nga punuan nga paras, kamo ang mga sanga. Og ang mga sanga nga dili mamunga, pagapulungan og limpyuhan ang punuan aron mamunga sa daghan. Og niingon si Jesus, kung wala ako, wala kamoy mahimo. Meaning to say, without Jesus in our life, we have nothing. Kung unahon na to mga butang, mawagtang ang mga butang. Kung unahon na to ang trabaho, unahon na to ang negosyo, sir, sister, brother, mawagtang na nimo. Apan kung unahon nimo si Jesus, siya maoy mo pahilonan nimo. Siya maoy mo provide nimo. Siya mo'y mo tagbog sa tanan natong gikinahanglan matang adlaw. Doon na may sitwasyon nga makamsan apan dili ta makulangan. Hinumdumi magpabilit ang maningkamot, magpabilit ang bukoge sa inadlaw natong paningkamot sa kabukiran, sa inadlaw natong paningkamot kung asa mata di pahilungan sa Dios. Na amatas pang gobyerno, na amatas private, na amatay trabaho militar, mata doktor, mata kung unsa man ang atong nahugtan sa kalibutan, ayaw ikainti ang tinugdan niini nga mao ang Dios. Ayaw pagbulag sa pagkamaayo ni Jesus. Kanunay itanong sa atong kasing-kasing una-una nga without Jesus we have nothing. Atong basahon ang igsoon. Ingon diri sa Filipos kapitulo 4 kung ano na mo'y Biblia. Mao ka sa atong kinabuhi mga kaigsuonan.
dili o dili yun nato ikalimtan ang mga kasinatian kaniadto nganong ikaw o ako iyatag-yatagan sa insaktong desisyon. Matod pa diri mga iso sa Filipos kapitulo 4 versikulo 13. Akong basahon ingon diri sa versikulo 13. May kalig-on ako sa pagsagubahan sa tanan tungod sa gahom ni Kristo. Tanan. Unsa may atong gisagubahan? Tanan. Kawaladon, kakulangon, trabaho, negosyo, panginahanglan matag adlaw para sa atong pamilya, balatian, problema, kanos ang manatok ni makangkir kung dunay Ginoo. Kanos ang manatok ni si Madao kung naa si Jesus. We have nothing without Jesus. Amen ba? Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Pastor Elsie Candelario. Amen. Praise God. Blessed morning po sa ating lahat dyan sa Cavite. Kumusta kayong lahat dyan? Yung mga kapatid natin, lalo na sa ating station manager diya sa sitio Kalugtugan, Barangay Serdenia, diya sa area sa Malabuyo, live ta sa 101.3 sa FM radio sa atong station manager. Although doon na mga FM radio atong last week kidala sa atong station manager gikan sa Giungan o niya tungod sa atong transportation nga medyo layo-layo sa pangbais. Muna nga tingali by December maigsoon matingog ang paghatag sa maong mga FM radio nining maong adapin. Atong pasalamatan ang Dios sa mga panahon ug sitwasyon nga iyang gihatag kanato igsoon. Ilabi na sa kinabuhi ni Pastor Gideon, ban siyang pamilya o ban siyang asawang mga anak ug sa tanan nga mga listener sa 101.3 sa FM radio sa Shine FM diya sa sitio Kalugtugan, Barangay Serdenia, Malabuyo, Quezon. Kumusta mamuni ang tanan nila binasa mga katawhan diya sa mga residente sa maong nga Barangay Serdenia. Ila binasa Barangay Captain Quezon sa tanan nga mga konsyales ug sa tanan nga mga magtutudlo diya ug sa tanan nga mga follower ug listener sa maong nga FM radio. Kagabi maigsoon akong gi-hook up ang live ni Pastor Gideon, although dili na ko kayo makuha tungod kay hinay gyud ang wifi connection dire sa mao nga bukid. Mao nga time will come maabot ang panahon nga makapalita og Starlink o makapalita og solar para ma-drive nato aron ma-continue gyud ang mga bulaton dinhi sa kabukiran. Pero nag-agad o nagpaabot sa insaktong panahon nga ihatag yun as Ginoo. Mao nga sa itong kinabuhi din sa kalibutan, kanunay tang i-challenge, kanunay tang gipalig-on pag-ayo ni Jesus Exon. Pila kaha nangandoy og FM transformer Pastor para madala nato diha. Daghan gud Pastor. Diri daghan ta mga listener, mga follower sa FM radio, kanunay ni silang naminaw, dili na nako sila makwenta. Although base sa ako nga pagsuroy niya itong milabay nga mga panahon, even ako mismo nakadungog ko sa ilang mga panimalay nga kusog ayo ang FM radio kay makabalo magid ko kung asa gikan kay pinaagi sa mga awit makalangit makahibalo magid ta maisog kung asa nagsukat ang mga nag-play sa FM radio sa 95.3 din sa kabukiran. Mao nga bisan pa man sa kahimtang sitwasyon nga kung wala ko dire dili sa na ko ni i-play, iniguli na ko igsoon usap na ko ni i-play just in case kung dunay mga kilat o galugdog ato sa maprotektahan ang mga gadget. Although mga kaisunan pipila ka mga bulan o semana wala ni
mubli tungod kay dunay mga connection, dunay mga wire nga nangawa na ang connectivity. Una nga pag-advise ni Pastor King last time katong niadto mi sa Pasay, ingon siya, okay ra gyud na pastor, tun ilang gyud study hilang, ita lang kutob sa imuhang mahibal-an, kay mobalik lang gyud na basta dunay ray gitawag og lost connection igsoon. Una nga salamat sa Ginoo nga inanay tang giatagan sa pamaagi gikan sa Dios, although dili masam nato mabuhat kung dili nato tryan. Amen ba? Mao nga sa atong kinabuhi, step by step ang kinaatman nga gihatag sa Ginoo kanato, dili nato pintahon, dili ta mo ingon maigsoon, dili yun na kaya nila, ako anak kaya ko anak. No, dili ta manginansa igsoon, kimatag usa kanato kinabuhi di sa kalibutan, adunay nagkalain-laing level sa kahibalo nga gibiyang sa Ginoo. Dili tanang tao sa kalibutan nga puro bright. Dili tanang tao sa kalibutan nga puro genius. Usa sa bata mga kaigsunan nga na-viral, even si Gobernador Gwin Garcia nasyak sa usa ka bata nga 10 years old nga grabe kaayo ka bright sa mathematical. Tanan kabahin sa square root o gitawag o multiplication, kaya niyang tubagon walay gamit-gamit ang calculator. Mao nga ikaw ug ako, kung gihatagan ta og hiyas sa Ginoo, ang pingi na kay para na nimo, dili na para sa uban. Kung maayo ka sa gitar, maayo ka sa mensahe, maayo ka sa gitawag o hiyas sa pagkumpos og mga kanta, wow! Kung dunay tingog kag gibiyang sa Ginoo kanimo nga wala sa uban, ang pingi na ug alimahin na. Kay kana gikana sa Dios para sa imong kinabuhi. Kung ang hiyas sa Ginoo nga gihatag sa tao ang paghatag, dili sad na siya mahimutang ubing na siya kahatag. Ang Biblia nagtug-an sa matag usa. Ang matag usa kanato gigahin sa Dios dinhi sa kalibutan sa mga hiyas nga gihatag kanimo. Adunay mensahe si Pastor Gideon, ako ni siya nga tiwason o basa igsoon. Kung mahimo kadtong gusto makadawat FM transformer, palista mo diha sa atong istasyon kang Pastor Sapre para sa ako mahibaw-an kung pila ang nangandoy makabaton og transformer FM radio. Although hindi tayo mga kaisunan transistor radio mga iso, ato la po ni nga ipahibalo diri sa ato nga programa. Although kanunay lang ko mag FM diri, basta na ako diri kunya na ray kurente ako ra gyud ning ion, dili lang ko mag-live igsoon. Muna nga atong ipasalamatan mensahe gayon sa atong station manager Pastor Gideon Candelario. Doon na pa may gitawag o unong ka bulan until December 2025. Ilabi na sa atong mga follower listener matud pa niya nga magpalista lang dinhi sa istasyon kinsa tong nagkinahanglan og FM radio. Wow, salamat sa Ginoo. Atong mga pinalanggang mga follower dinhi sa FM radio sa kabukiran sa 95.3 matod pa sa atong station manager nga makabaton og transistor radio, dili transformer, transistor. Salamat sa Ginoo mga iso. Transistor radio, dili transformer kay gikan manas kuryente mga iso. Gikas no Rico. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Pastor Jerwel Limpahan Badoy gikan gayon sa Lunoy, Bahay City, Negros Oriental. Atong matigon nga mga alagad sa Ginoo diha sa Lunoy. Kumusta mo diha Pastor sa Lunoy? 1998 until now na ko kabalik diha. Matod pa sa akong mga kababayan diha sa Lunoy, kay naama ko mga under diha sa Kambagahan, nindot na daw ang karsada. O niya gikan sa nursery, naputay estudyante diha paingon sa Pulang Yuta, gikan sa nursery, madaagi na daw o
motor, pero pagkakaroon medyo lisod-lisod sa ang dalan. O na nga, time will come, dili lang kita mo saat, mga igsoon, kay lisod magkaay mo saat ta. Batot pa mga kaigsunan, ingon si Pastor Jerwel Limpahan, Badoy, pwede ko, anak pastor. Wow! Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Pastor Jerwel, Pastor Gideon, matud pa niya, pwede ko anak pastor. Number 1 si Pastor Jerwel Limpahan nga para sa radio, transistor radio igsoon. Una nga atong pasalamatan ang Ginoo sa ato nga station manager nga gigamit usab sa Dios, although siya mo gigamit nini mao nga dapit mga kaigsunan nga mahinungdan nga naabot ang FM radio. Ini mao nga dapit. Mao nga igo lang gyud ta nga nagmanage, igo lang gyud ta nga nagmaintain every month sa atong balayran sa Nurico ug sa Wi-Fi. Pero ang nag-provide nini ang atong station manager ug ang Dios. Amen ba? Og mga katawhan nga gigamit sa Ginoo. Mao hinungdan nga sa diha unahon nato ang Dios ug ang pagkamatarong. Kay kung giuna na to ang Dios, mahimo kang matarong. Sa diha nga matarong na ka atubangan sa Ginoo ang mga buta nga imong gikinahanglan. Igsoon, sir, ma'am, sister, brother, i-add ra na nimo. Dili lang kay i-add, unsa man ang add, i-plus, i-multiply. 3 times 3 equals 9. Kay kung i-add igsoon, 3 plus 3 equals 6. I-multiply na sa Ginoo. Grabe. Mao nga sa atong kinabuhi, unaha ang Dios nga mahimuot siya. Ikaw ug ako makabaton lamang taggahom kung naa si Jesus sa atong kinabuhi. Kung ang tao adunay gahom, bisag unsang problema, bisag unsang kawaladon, bisag unsang balatian nga moabot sa tao, kung doon na kay gahom, meaning to say doon na kay authority. Amen ba? Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Ma'am Maribel Tuada de la Rita. Good morning, Pastor. God bless you. Watching Saudi Arabia, taga Manglinaw, Pasay, Negros Oriental. Kumusta mo diha sa Saudi Arabia? Akong asawa na Asaria. O niya mo adto ni siya sa taas sa pikas nga area. Usahay dalon siya sa Jeddah. Layo-layo na siya gikan sa Riyadh. Ang Riyadh maigsoon mo na siya gitawag og KSA, Kingdom of Saudi Arabia. Mao ba na mga igsoon? O niya doon na nalamay siyam ka bulan, maka-uli na siya dire kay umalabot nga April, mao man na iyahang katapusan nga kontrata sa iyahang ikaduha ka tuig. Kung akong imaginon may igsoon, pagkadali araw yun ang oras. Dali kayo ang panahon. Ning balik ko sa Norso, pagbalik sa akong posisyon, nga nawala ko kaniya to 2022, May 23, di magiging kumalimot. Dali ra kayo ang panahon, nakabalik ko maigsoon sa akong item, sa akong posisyon as faculty. January 27, 5 ka bulan pa mga igsoon, gikan sa akong pagbalik. Dali kayo ang oras o panahon. Ang FM radio magtulo na katuig karong Mayo 10. Mao nga giatol nato ang celebration mga kaigsoon by next sa Mayo maiso 2026, ikatulo na katuig meaning mao nga FM radio. Salamat sa Ginoo, ilabi na sa atong mga OFW. Kumusta mamo diha sa Saudi Arabia? Bisan pa man sa mga sitwasyon sa gira, although mga kaigsunan ka ng mga gipagpos, ayaw dili ta mo tuod dayon sa mga vlogger kay kanang uban maigsoon tinumutumo lang na aron mailang content mudaghan ang mga views. Gikinahanglan mga kaigsunan magmaalamon ang matag usa kanato. Dili dayon ta magdali-dali igsoon. Adunay mensahe si Ma'am Maribel
Duanda de la Rita from Basay. Labi na sa atong kaubanan diha sa FM radio sa Sign FM. Diha kang Pastor Renato Saison. Mayong buntag diha tanan sa 95.9. Labi na sa kinabuhi ni Pastor Resi Baldonado. Kay siya manggoy permiro nga atong na communicate binungdan na atong nilabay nga mga tuig naka niadto ta mismo kauban sa atong general station manager nga mao si Pastor Kim Ryan Makasaon uban siya mga kauban usab-usab kita na mintabang ming assist even diha sa FM radio diha sa Malabuyok Exoon sa kinabuhi ni Pastor Gideon. Tulumi ka mga alagad sa Ginoo sa 2023 sa June. Dili ko malimot mga kaigsunan kay until now napakoy sabat sa patiis na tikbasan ang akong patiis. Napay ulat karon hantod karon until now. Mao nga salamat sa Ginoo nga gipauswag ang mga alagad sa Ginoo even sa imong kinabuhi karon. Mao nga kun atong unahon ang Dios, wow, mahimo kang matarong kay giunan nimo ang Dios. Pero kung unahon nimo ang trabaho, unahon nimo ang negosyo, unahon nimo ang mga butang, dili pa ta mahimong matarong atubangan sa Dios. Kay mahimong matarong nato mga butang man. Kisa may tag-iyas sa butang, Dios. The question is, kisa'y tag-iyas butang, Dios. Kinsa man ang Dios imong kinabuhi? Imo ba siyang giuna? Imo siyang gihatagan bagbili? Gihatagan man nato siyang balor? Kung ato siyang gihatagan og balor, we have respect unto Jesus. Mo respeto ta sa Dios. Atong basahon ang kasulatan. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Utol Nathan Candelario from Cavite City. Kumusta mo diha? Sa atong mga igsoon niya. Ang Ginoo magapanalangin, ang Ginoo magsupply. Doon may mga sitwasyon nga i-challenge ta. Mga pagsulay nato, matagusan ka nato ka pamilya, siyempre matagusan nato na namatay ka waling ng pamilya. Apan kining tanan maigsuon ni kapagsukod kun unsaon nato paghimaya ang Ginoo. Sa akong kinabuhi igsuon, dili na ko ikahatag sa uban. Kung atong isulat og diary, para dili kin mahuman. In one day nato discussion sa kinabuhi sa tao. Until now, apan kining tanan akong gipasalamatan ang Ginoo. Matagpusan nato nagkalain-lain kasi natian sa kalisod. Kawalan-on, gutom, balatian, kakabos. Mga mensahe nga gikan sa tawo nga dili makaog-iro. Grabe. Pero kining tanan atong pasalamatan ang Ginoo. Usa sa atong amigo mga kaigsunan nga pinakataas nga posisyon sa tungha. Ingon siya, ako dili ko malimot sa mga sakit nga mga mensahe. Apan kining tanan naghatag na kong pundasyon aron ko madasik sa mga mensahe nga dili mao nga gibato sa akong isikataw. Imin ba? Ayaw dumti ang mga tao nga nagbato nimo. Ayaw siya balosi sa gibato nga bato para nimo. Balosi siya pagkamayo. Apan ayaw pagsalig. Adtos Ginoong pagsalig. Amen ba? Doon ay mensahe si Pastora Imagine Candelario. Good morning, Pastor Saf. O sa tanan nga mga pinalangga, mga viewer sa listener sa Shine FM 95.3. God bless everyone. Hinumdumi igsuon kung ang pamaagi sa Dios atong buhaton, kita mo'y mabulahan. Kita mo'y hatagag dako pribilehiyo gikan sa Dios, dili pribilehiyo gikan sa tao. Kay ang pribilehiyo nga gikan sa tao, doon ay limitasyon. Kay ang tao muhatag siya ni sikataw, muabot ang panahon, doon ay pakapin. Pero ang Dios, way pakapin, dugangan pa. E-multiply. Apan hinunua, sigurua paningkabuti na si Jesus mauna sa itong kinabuhi. Negosyante, trabante, tanan, una ang Diyos. O sa diha nga unahon nato ang Diyos o ang pagkamatarong nga gikan sa Diyos.
idugang ang imong gikinahanglan. Matod pa diri akong basahon. May kalig-on ako sa pagsagubang sa tanan. Nganong doon na makay kalig-on? The question is, nganong doon na makay kalig-on? Tungod sa gahom nga gihatag kanako ni Kristo. Kanus amata hatagi gahom ni Kristo. Kung ikaw o ako magkinabuhi sama ni Kristo. Kung kaya nimong higugmaon ang imong kaway, nagpasabot ang imong kinabuhi like ni Jesus. Kung ang imong isigataw na bato o bato, gibalusan nimo pagkamayo. Sama ka ni Jesus. Amen ba? Mga pinalangga na mong mga follower, mga pinalangga na mong mga listener, mga pinalangga na mong viewer sa Facebook Live, Luzon, Visayas, and Mindanao, mga OFW, tanan kinatibukan sa tibok kalibutan. Mata usa ka nato dinis kalibutan, nagkalain-laing kasinatian nga atong naagian. Apan nahimo ni o gipakita lang ni sa Dios kanimo sa imong kinabuhi, sa imong pamilya, pagsugod sa insakto kung naabagin tayo Ginoo sa kinabuhi. Dunay mensahe si Brother Nathan Canilario. Amen sa lahat ng taga-subaybay sa 95.3. Lakip pa ang pag-ibig sa Diyos na laging nanatili sa bawat isa sa atin hanggang muli nating pagbabalik. Naway tayo. Wow! I will come. Ang Diyos maghatag ka na to sa kadaugan kanunay. Unahon lang nato ang Diyos. Unahon na lang nato siya nga maoy hatagan nato importansya. Dalaygon ang Ginoo sa way katapusan. Usbon ako sa pagbasa. Even usa ka bersikulo nga imong mabatunan o hatagan nimo dakong pagtulungan sa kinabuhi. Dako ka nimong pagigsuon. Bisag hutdon pa nimong memorize ang tanang bersikulo, apan dili na to ibutang sa to kasing-kasing. Useless ang tanan. Apan matagpanid diha sa kasulatan, bisag usa ka verse nga naa sa imong kinabuhi, hatagi na kibukaton. Hello. Kanunay lang ba natong madungo nga moingon apan maunahan ninyo pagpangita ang gingharian sa Dios? Yes. Kanunay nang giwali apan masugot ang palanungon, usahay dili makinabuhi sa tao dinis kalibutan. Please ka, please ko, please ang tanan kung nakasabot sa insaktong litrong nanay sa balang kasulatan. Kay hatagan tagkagahom kung si Jesus naa sa itong kinabuhi. Kung di una ba nato siya, kung dihatagan ba nato siya dakong pabor, kay muhatag ko siya dakong pabor kanimo, kanako, kanatong tanan, o walay ni bisan kinsang tao sa kalibutan nga makapugong sa panalangin nga para kanimo. Hello. Matod pa diri, may kalig-on ako sa pagsagubang sa tanan. Tanan. Kung sa may imong gibati karon, problema, kabalaka, balatian, kawalan-on, kagubot, kasamo, tungod kay walay Kristo sa kinabuhi. Papoy si Kristo sa kinabuhi. Mawagtang ang kagubot, mawagtang ang kaluya, mawagtang ang kakapoy. Kay si Jesus naa sa imong kinabuhi.
kaya nimo atubangon bisag unsa tanan unahan lamang si Jesus. Kaya ang tanang mga butang ni kong kikinahanglan ikadugang ra kanimo. Matod pa diri mga igsoon, ikaduhang bersikulo sa Galacia kapitulo 6 bersikulo 9. Dili ta malato sa pagbuhat og maayo, kay kining tanan sa diha nga magbuhat tag maayo, wow, mag-ani kang maayo. Apan kung magbuhat tag dautan, mag-ani kang dautan. Kung nagbuhat tag dili mao sa tong isigataw, ayaw pagdahom na imong madawat maayo. Dapat ang matag-usama ning kamot. Dili nang paningkamot para sa ato ang pisikal nga bahin nga badato ta. Unahon na to pagkogi nga makapakita tag maayo sa atong isikataw. Wah, bahalag hurab-huraban ta. Bahalag unsaon ta. Basta ang ipabuhat sa Dios kanimo ang maayo, buhata ang maayo, kay mag-ani kang maayo. Kinsa ang Dios sa imong kinabuhi. Kinsa si Jesus sa imong kinabuhi. Maunay mga pangutana nga angay na itong isilsil sa itong kasing-kasing, sa itong una-una, o sa itong sarabutan. Kinsa ang Dios. Dautan ba siya? Dili. Tapulan ba si Jesus? Dili. Tapulan ba ang Dios? Dili. Kung ang pamaagi ni Jesus, kung ang pamaagi sa Dios imong makuhaan o dakong pagtulunan sa kinabuhi, hinumdumi tanan nimong oras matagkutlo sa kinabuhi. Mintras buhi patas kalibutan, walang musik. Time is gone. Matagkutlo mo sa matag minuto, matag segundo, bulawano ni anang kanimo. Winundan ang Galacia mga kaigsunan, nagtug-an o nagdasig. Dili ta magpanuko sa pagbuhat o maayo at ubangan sa Ginoo, kaysa itakdang panahon mag-ani kag maayo. Dili ka mag-ani dautan. Higala. Atong basahon. Ingon ang Galacia kapitulo 6 bersikulo 9. Hello. Tinuod ba? Tinuod. Kay kung sa imong gipugas, maoy imong anihan. Maning kamot akutob sa itong mahimo, nga makahimo tag maayo, atubangan sa Dios, una, atubangan sa Ginoo. Kay dinis kalibutan, bisag kung saon pa nimo buhat ang mga tao sa kalibutan, apan kung ang imong gibuhatag og matarong, dili gani mahinadlokon sa Dios, balihon ang sitwasyon, ikaw mo'y dautan. Apan please ka, kay mas bulahan ang gibutang-butangan sa tanang matang sa pagkadautan tungod sa pagsunod sa plano o kabubuton sa tong Ginoo. Kinsay mabulahan, ikaw igala, dili sila. Galacia, unsay giingon diri sa 9. Busa dili kita magtinapulan sa pagbuhat ug maayo, kay kun magbadasigon kita muabot. Time will come. Muabot ang panahon
nga makaani ka gayon. Makaani gayon kita sa bunga ni kung ang imong gibuhat, kung ang imong pagpangalagad sa Dios, maayo, lunlun maayo. Maayo ang Dios sa imong kinabuhi. Higala, mga alagad sa Dios, mga follower, mga listener, walay laing idasig ang balaang kasulatan na matapos sa kanato, dili ka magtinabulan sa pagbuhat o maayo atubangan sa Ginoo. The first, atubangan sa Ginoo. Kay dinis kalibutan, hinumdumi ang gilantaw sa tao. Kung naa ka sa taas nga libil, musikat ka. Apan kung naa ka sa pinakaubos nga libil, mauwagtang ka sa ilaha. Apan kung dili ka mawagtang sa pagkamaayo sa Dios, siya mo'y mupahiluna nimo, siya mo'y mupaangay nimo. Dili ang tao, dili ang organisasyon, dili ang karitula sa simbahan. Amen ba? Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Pastor Resi Baldonado. Amen. Tinuod o tinuod ka na, sister, brother, sir, ma'am, prove and tested na even sa mong kinabuhi. Apan walay usan atong gidumtan. Mga bato nga mga sibilanon nga gibato sa mga alagad sa Dios, nagpabilintang nagpainobsanon, nagpabilintang nagpugong sa kaugalingon, o walay karbo nga gipagawas sa tao, kundi ang atong ipasigado ang Dios. Siya mao'y maayo, kay maayo siya sa imong kinabuhi. Ang gusto lang sa Dios, buhata lamang ang maayo, paningkamuti nga makahimo tang maayo atubangan sa Dios. Grabe. Ano na yung mensahe sa Pastor Jerwel Lepahan from Lonoy Bay City? Amen. Matag usa ka nato mintras buhi pa ta. Gikan sa atong pagkahimugso, gikan sa sabakan sa atong ginaan. Nagkalaing-laing kasinatian sa kinabuhi. Doon ay sitwasyon nga mingon ka, Lord, dili na nako ni kaya. Bugat ni para ka nako. Apan nasayod ko, kung kauban ko kanimo kanunay, kayang-kaya ni kay naa ka sa akong kinabuhi. Pila ba ka tao sa kalibutan nga nakasinatik sa manini? Pwedeng ikaw, pwedeng ako, pwedeng kitang tanan nga nakasinatik. Apan hinumdumi, paningkamuti ang pagkamayo at tubangan sa Ginoo. Sunod sa imong isikataw. Amen ba? Mato pa dire, busa dili kita magtinapulan sa pagbuhat og maayo, kay kun magmadasigon kita, muabot ang panahon. Welcome. Insaktong panahon. Wow. Nga makaani ka gayon, unsa ang pulong gayon, that is proof sa bunga sa imong pagkamayo at tubangan sa Ginoo. Grabe. Daghang mga tao dinis kalibutan igsoon, gikan sa kasalanan, mintalikod sa dautan nga kalihukan, o mintalikod sa bisyo sa kalibutan, nakapundar sa insaktong pundasyon kay nakasabot sa pamaagi sa Ginoo. Amen ba? Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Brother Rodel Rebrando Silva.
nagwas karon gikan sa Lapu-Lapu, sa tanan nga mga Silva family, sa tanan nga mga silingan, mga kasitbit nga mga panimalay, dining mao nga dapit dinhi sa FM radio sa 95.3, dinhi sa City Balog, Barangay Santo Niño, Tanay City, Negros Oriental. Inyong ubos nga agad, inyong ubos nga higala, muingon na gid ko, inyong ubos nga alagan, inyong ubos nga higala, ubos nga sulugon sa Dios, magpabiling mapainumsanon, atubangan sa katilingban, atubangan sa katawan, labaw sa tanan, atubangan sa Dios na atong manluluwas. Usa ka sekretong pamaagi, magpabiling kang mapainumsanon, kay mas bulahan ang magpaubos kaysa magpatas, kay ang magpatas ipaubos. Ikaw o ako magpabaylon, magpabilin nga mapainumsanon atubangan sa Ginoo, kay moabot ang eksaktong panahon. Ito boy kasi, ito boy kasi, ito boy kasister, ito boy kabrader sa insaktong kitagal nga panahon. Manikabuti lamang nga magtuhat at maayo atubangan sa Ginoo. Walay gilaing gitugan ang Biblia action. Wala siya nagtugan o nagtulong sa tao nga mahimutang mahipatas mapahitason sa atong isikataw, kung dili ni ingon ang Biblia paningkamote ang pagbuhat og maayo kay mag-ani kang maayo. Hello. Kung ang imong kinabuhi karon atubangan sa Dios, maayo ang Dios. O sa naigingon dire sa pulong sa Ginoo, busa dili kita magtiapulan sa pagbuhat og maayo, kay kun unong ko, if ever kung dili ka mohunong sa pagbuhat og maayo atubangan sa Ginoo, kinsay gipasabtan nini, pwedeng ikaw, pwedeng ako, pwedeng kitang tanan nagkasinati sa nagkalinglaing kasinatian dinhi sa kalibutan. Dili ka mahimong saksi sa kinabuhi kung dili ka mag-agit ka resulta. Dili ka mag-progress sa kinabuhi kung dili ka mag-agit sa pinakaubos nga libil sa kinabuhi. Apan ayaw pagdahom kung naana ka sa taas nga posisyon, naana ka sa taas nga libil sa kinabuhi, dili ka magbuhat o maayo. Mas more ka pa nga magbuhat o maayo og lantawa o usisaha kung giunsata pagpanalangin sa itong Ginoo. Hello. Busa dili kita magpanuko, magtinapulan sa pagbuhat og maayo, kay kun magmadasigon kita, muabot ang panahon nga makaani gayud kita. Makaani gayud kita sa bunga niini. Busa, padayon ta sa bersikulo 10. Busa, ingon ang bersikulo 10. Busa samtang may kahigayunan kita, buhaton ta ang maayo ngadto sa tanang mga tao. Anawara, i-clarify pag-ayo. Busa kung may kahigayunan ang batakusa, buhata ang pagkamaayo sa tanang mga tao. Bahalag batuong ka, bahalag unsa pa. Basta ang imong gibuhat maayo o maayo atubangan sa Ginoo, padayon igsoon. Busa samtang may kahigayunan kita,
Buhaton ta ang maayong ngadto sa tanang mga tawo, labi na gayud sa atong isig ka magtotoo. The question is, kung ang imong isig ka magtotoo, imong gibato, labaw sa tanan si pastor, si pastora, imong gibato, imong giisyo, o nagbuhat o maayo, kinsa kahay panalanginan sa Ginoo. Sister, brother, ang mga alagad sa Dios, pastora o pastor, mga leader sa simbahan, nga naningkamot, pagpaningkamot sa pagbuhat o maayo sa isig katawo, labaw sa tanan atubangan sa Dios. Hinumdumi. Hindi ba? Nag-ingon ang balaang kasulatan. Versikulo 10. Gidasig matagusan. Busa samtang may kahigayunan pa kita. Meaning to say, if you have a time sa imong kinabuhi, buhata ang maayo sa imong isig katawo, labaw sa tanan sa imong isig ka magtotoo. Apan sugong palandungon, kung ang imong isig ka magtotoo, imong gibato. Anak kanindot ba? Ang magbuhat o maayo, maopay batoon sa isig katawo. Kinsa kahay panalanginan sa Ginoo. Hello. Kay kung unsay imong gipugas, mao'y imong anihon. Ayaw pagdahom kung nagpugas kag avocado, mag-ani ka gumay. Kung nagpugas kag bato, bato imong ibalik. Kung nagpugas kag hangin, bakyo ang mubalik. Dili only one, hangin lamang. Ang mensahe sa Dios, naghagit sa mata kusa, naghatag ka nato pamaagi, aron ikaw o ako, nga mintas buhi patas kalibutan, magbuhat ang maayo sa tanang tao, labi na sa atong isig ka magtotoo, dili ta mo isyo. Hello. Kung nagbuhat kang maayo, padayo pagbuhat kang maayo, labaw sa tanan at ubangan sa Ginoo. Mo sa samtang may kahigayunan pa kita, buhaton ta ang maayo ngadto sa tanang mga tao. Bata man og idaran, dalaga og ulitaw, basta tao atubangan sa Ginoo, buhati og maayo. Labi na kayon sa atong isig ka magtotoo. Masubok palandungon, nagkalaing-laing sikta na nag-irbo, nagkalaing-laing alagad sa Dios, nagkabangit pinaagi sa gitawag denominasyon o karitula sa simbahan. Mga kauban sa title sa simbahan nagpinatubay. Unsa may tambag sa Blang Kasulatan, magbuhat tag maayo samtang aduna patay kahigayunan. Meaning to say, kung ang tao buhi pas kalibutan, na apagyutay kahigayunan. Gawas kung wala tay gininhawa, tuan na ta sa gitawag 6 feet below the ground, wa na'y paglaom o wa na'y pangandis sa kinabuhi. Muhinungdan, mintras buhi mata, buhati o maayo ang imong isig kataw, labaw sa tanan sa imong isig ka magtotoo, ayaw pangisyo. Hello, manginaw ang inyong ubos na alagad, nataknak dapit sa kabuntagon, kaya gihatag ka nato
niining maulanong panahon, diri sa bukid karon igsoon nag-ulan-ulan na sa. Apan ang kainit sa Dios, ang kainit sa iyang presensya, magpabilin sa matag usa ni atong matinud-anon nga nagtuman sa mensahe sa Dios labaw sa tanan nagkinabuhi nini. Mag-ampot tama igsoon. Labing gabahanan o may gagmaon ka na Dios Ama. Salamat o Dios sa imong katiguban. Salamat o Diyos sa kagawasan. Salamat o Diyos sa imong giya. Salamat o Diyos sa kamatuoran. Nga imong gihatag kanamo nga mahimo kami adunay kagawasan sa among tawhanong batasan dinhi sa kalibutan naman. Salamat o Diyos sa imong pagsuplay. Salamat o Diyos sa imong pagtakbo. Salamat o Diyos sa imong pag-amping o pagtipig sa among kinabuhi. Sa tanan nga mga follower o listener ni mga dapit Ama. Sa among station manager Pastor Gideon Canilario nga nasa sitio Kalugtugan, Barangay Sirenia, Malabuyog, Cebu City. Sa tanan nga mga follower o listener sa Shine FM sa 101.3 sa maong nga dapit Ama, I declare blessing sa mata ko sa kanila. Ikaw magtagbo sa tanan nila mga panginahanglan, sa tibok pamilya sa mga Dinoyo family, sa tanan mga pamilya sa mga listener sa maong nga dapit Ama, sa mga Canilario family Ama. Lord, ikaw magapanalangin. Sa tanan karon nagwa sa Facebook Live, Luzon, Visayas, ang Mindanao o Diyos, ikaw magapanalangin sa mata ko sa kanila. Ilabi na sa akong asawa nga nakakaroon sa Saudi Arabia, sa tanan nga mga OFW, sa tanan nga namo mga kaigsunan nining mga dapit, sa tanan nga nagasunod nining mga programa, I declare blessing sa mata ko sa kanila Ama. Ablihi o Diyos ang tabuan sa panalangin. Panalangin nga walay igong kaarangan ni atong matinud-anon diha sa imong atubangan o Diyos. Matinud-anon ka ni atong matinud-anon ka nimo. Hingpit ka o Diyos niya itong hingpit kami. Lamang among panikabutan nga magkinabuhi kami, nga magbuhat kami o maayo labaw sa tanan sa among isig ka magtotoo Ama. Salamat o Diyos ni mga tagna. Dungog himaya nga nahalangyod kanimo ang tanan pinagi sa ngalan samahan sa anak sa Dios o sa Espiritu Santo ang tanan magingon. Amen o amen. Salamat sa Ginoo sa inyong pakiguban. Ano na yung mensahe si Sir Roel Alconira Boser. Salamat sa pulong sa Ginoo Pastor Jeffrey. Pastor Jeffrey daw ang akong ngalan, although ang akong ngalan si Safre. Inyong ubos nga lagad, ubos nga higala sa FM radio si Pastor Safre Candelario. Although makaigsunan, salamat sa Ginoo sa inyong kinabuhi, sa inyong pakiguban. Bisan dili man ta always makalahin, pero nangayo nangitagtag pamaagi nga makapadayon uban ang tabang sa Ginoo nga nining mao nga dapit makapaambitas pagkamaayo sa Dios. Sa binisay sa Ginoo ang ibiyag sa mata ko sa kanako ang kinabuhi. Ilabi na sa kinabuhi ni Brother Perlantano nagwasusap sa atong programa sa mga tanot tanan family dinhi sa kabukiran. Ang Ginoo magauban kanatong tanan. Ilabi na sa inyong mga pagpanarbaho, sa inyong matag sa kapamilya. Ang Ginoo mag-amping magtipig sa mata ko sa kanat. God bless everyone. Sa samang takna, sa samang higayon, upang adlawa, uban-uban ta kung doon na ragay wifi. Although mga isuon, kung wala ko diri ako maning i-off ang FM radio, mangayo lang may dispensa. Pero adunay mensahe gikan sa atong station manager nga kinsa tong layhan o makaangkon sa radio transistor igsoon by incoming December. Magdala ang atong FM, ang atong station manager dinhi sa Sitio Balok Barangay Setong dinhi Tangay City Negros Oriental dinhi sa Shine FM 95.3. Pwede lang gyud mo makapalista diri mga igsoon dinhi sa maunga dapit labi na sa atong mga listener nga kanunay nagsunod nining atong programa. Dili ko moingon ako ning programa, ato aning programa. Ikaw ug ako kauban sa trabaho nga gipiyal sa atong Ginoo. Dalay ko ang Dios sa makausapa sa ngalan sa labing halangdon nga Dios o sa tipok persa sa kalangitan sa ngalan usap sa atong station manager Reverend Gideon Candelario, sa ngalan usap sa atong general station manager Reverend K. Ryan Makasaon. Ani ano sab ang inyong ubos nga alagad, ubos nga higala dinhi sa social media Luzon, Visayas and Mindanao. Ilabi na sa atong mga pinalangga nga mga OFW diya sa Saudi Arabia sa nagalaing-laing mga nasod.
nya ang Ginoo mag-amping o mag-proteksyon kanunay sa katakusan kanato kaginabuhi. Sa tanan nga mga alagad sa Dios, Pastor Jerwel Limpahan from Lonoy, Pastor Resi Baldonado from Basay, Pastor Gedeon Candelario, ilabi na sa kong mga igsoon sa Maynila, Pastora LC Candelario from Cavite City nga nagwasosap sa itong programa. Sa tanan natong mga kaigsunan, Brother Rodel Lebrando Silva from Lapu-Lapu, ilabi na sa kinabuusap ni Brother Perlan Tano, iya sa Dumagiti, uban sa iyang asawa. Ang Ginoo magapanalangin sa matapusakan nato, ilabi na sa bagong nakasulod karon. Nagwasosap sa itong programa igsoon sa mga Lincoln family. Ang Ginoo magauban, magabantay, mag-supply sa tanan natong mga panginahanglan. Although mo exit na ko igsoon tungod kay ang atong oras alas 6:18 naman, unya doon ako estudyante nga akong ihatod sa eskwelahan ang among ikaduhang anak nga nag-grade 1 igsoon. Una nga doon na po tayo mag-college niini nga umalabot nga mga bulan. Una nga atong oras, ang atong panahon ako lang yun yung gidivide. Ilabi na sa akong pag-define sa akong thesis writing tungod kay usa ka dako pribilehiyo nga gihatag sa Ginoo. Una nga ang Dios nagamit og mga tawo nga makabalik sabta sa atong trabaho. Dili nato disayangon ang pribilehiyo. Time is good. Ang panahon igsuon mulawanon alang sa tao, labaw sa tanan at ubangan sa Ginoo. Ang importante, ikaw ug ako mabuhat lang kitang maayo sa atong isikataw, labaw sa tanan sa atong isika magtotoo. Kinsay kaingon, bala ang kasulatan, dili tao. Mao nga dinis kalibutan kung ikaw ug ako nagbasa tag kasulatan, dapat atong paningkamutan kaysa diha nga ang tao mukugi, magbuhat og maayo, mag-ani og maayo. God bless everyone.